RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Panacan, Davao City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rose. Ha? Entertainer? Og, og sa club o trabaho? Yes, ma'am. Mo na nga itong gikinahanglan para Japan. Okay na nimo nga sa club ka mo trabaho? Abi na kog factory worker ang inyong gipang hire. Di di ay. Di lang ko mapadayon, ma'am, uy. Mao day nga naabot ka din sa amo kay ni back out tay ka sa imong gi-applyan para sa Japan. O, Tito Manolo, nagtuo man ko kog factory worker ang ilang gikinahanglan. Di man di ay. Sa club man. Wa ko mapadayon, uy. Unya sa may plano nimo karon. Mo istar lang una ko din sa inyo, Tito, samtang mangita og trabaho. Oh, way problema. Welcome ka ning pobre na kong palimay. Salamat, Tito. Ay, kanina raman siya ko nagsigig lakaw-lakaw pero wagid ko makakita nga nag-hire bisag tindira na lang unta. Ay, magpaulit na lang ko silang Tito Manolo, eh. Na, wag ginoon mo magkita ni Lito. Kinsang lito, Tito. Amigo na ko nga taga-atua ra pod. Nakaila mo kuno siya nimo. Mao pa? Nagwatuwa to siya nimo kay gusto siya nga makakita nimo. Dugay masag kang nauli. Mao lagi dito eh. Naglakaw-lakaw mangugusanahan kay basig naay nangita og tindera ba pero wa man gyud. Lisod mo siya gyud pagpangitag trabaho ron. Mao lagi dito eh. Ay, tunay, na ako'y kailang nga magtiayon nga Chinese. Nagkinahanglan sila katabang. Unsa man ganahan kang trabaho? Sige tito, mo trabaho ko. Bahala og katabang basta may trabaho ko. Los, kami lakaw ha. Ikaw bahala din sa bahay. Ay, sige ma'am. Ah, ha, ha. Kung ikaw gutomon, ikaw kaon ha, Los? Ayaw, ayaw kao, ikaw ayaw uwaw ha? Oo, oo, sir. Ah, okay, okay. Kami lakaw na ha? Sige ma'am, sir. Salamat in taon kay nakatumong ra ko og amo nga buotan. Magbinuotan lagi ka dinhi aron makatigom ko kay mo eskwela ko college. Ay, eh, salamat in taon kay nahuman na gid ko sa akong trabaho. Uy, sir, nialagi ka. Ani ka mukaon o paniod to, sir? Ah, ha, Los. Ako kaon din, he? Ah, sir, kadiyot ha kay magluto kog sud ani mo. Ano na ako? Ako la luto, Los. Ako la. Ay, ayaw sir, uy. Katabang mo ko din eh. Ako rin magluto og sudan para nimo, sir. Namusa man ni si sir, uy. Wa man nagpahibaw nga muuli siya. Oh! Ah, sir, sir, naunsa ka, sir, magakos mo ka, sir. Magakos ka, magkalit ka, bastos pa nimo. Ah, ah, sorry, sorry. Ako ganahan sa imo. Unsa, sir? Ah, ah, ah. Ayaw na, uy. Mao di nga ni uli siya og kalit. Ako day ang tuyo. Di ka di mahimo. Malayas ko din niya. Katingalig madisgrasya ko sa amo na akong lalaki. Uy, mao ni nahitabo nimo sa imong gitrabahoan? O, tita. Mong nibiya na lang ko dito kay nahadlok ko. Basig malugusan hinuon ko dito. Ao. Mao gyud ni mahitabo. Unya unsa may plano nimo ron? Kuan, Tita Jo, ganahan unta ko mo-eskwela o college. Aw, nindot ang huna-huna ah. Pero mao lagi, wa man ko ikagasto gud. Kung gusto ka, pasudlon ti ka og encoder sa akong negosyo. Ug paeskwelahon sab ka nako. Unsa man, okay ra ka? Sige, tita, musugot ko. Salamat intaon kay naka-eskwela na gid ko college. Kapuy rin mo trabaho ta, uy. Unya mo eskwela. Mura naman inoong ko inig na sakit. Ako lang yung tiwason karon nga semester. Pag inig ko man, di na ko mo eskwela. Ha? Dili na ka magpa-enroll sa sunod nga semester? Dili na lang, tita. Uy, ngano gud? Di madas akong lawas, tita, uy. Nagkasakit-sakit man ko. Ah, nahala ikaw. Unya unsa man, mupauli na lang ka sa inyo. Muadto lang sa ko sa ilang Tito Manolo, tita. Oh, salamat kay nakaunahuna ka og duaw na ko din ni Rose. Gimingaw ko nimo, tito, uy. Maong ani lang una ko dinhi sa inyo kay wa naman ko mag-eskwela. Oh, ikaw good. Rose, ayaw paglakaw ha, kay may bisita karon. Imong admirer. Ha? Admirer? Kinsa man tito? Ako, Rose. Kinsa man ka? Wa man ko makaila nimo. Mao ni akong gingon ni mo, Rose, nga akong amigo nga taga Atuas, Lito. Ah, siya di ay. Ah, sige, biyan sa tamo ha. Aron magkastorya mo mayo. Ah, sige tito. Okay ra nimo nga magstorya ta, Rose? Okay ra oy. Ah, dito ta manglingkod ay, kaya yahay dito. Giunsa din nimo pagkahibaw sa akong name. Ah, anay man ko ni. Kuan kanang may amigo ko nga ibo kay nimo. Ikaw lang pirmi niyang hisgutan. Kay gwapa ko na kay ka. Ni Og tinuod sa lang iyang giingon. Gwapa ang gid ka sa personal. Lito. Bala na makaingon ka nga presko ra kay ko, Rose. Ang importante nga mahibaw kang ganahan kay ko nimo. I love you, Rose. Hala, uy. Sure daw, uy. Nanguyab ka na ako. Oo, panguyab na to. Na, pasensya na gid ha. Di pa ko ganahan mag-uyab-uyab. Aw, okay ra, Rose. Wa mo kong magdali. Magpaabot ra ko kung kanusa ka ko nimo sugton. Tawatan ni Rose, oh. Uy, unsa man ni? Mga pagkaon ha. O nasa ko'y kapalit nga pag snacks nimo. Nganong imo man ning gibuhat, Lit? Masaray akong tubag. Love tea ka. Lito. Wa pagayay nimo sugdas, Lito. Wa pa, tito, uy. Ako pa nimo, imo na lang ng sugton si Lito. Kay di na ka makakita og lalaki nga parihas niya. Tinuon, Rose. Imo na kong gisugot. Ulit. Ako na gidawat ang imong gugma. Salamat, Rose. Abi nimo, way kabutangan sa akong kalipay nga gidawat na nimo nga akong gugma. Ha? Mag-live-in ta? Mana, Rose. Gusto na ko nga mag-live-in na ta. Di dito magpakasal? Magpakasal, oy. Pero, unya na kung makatigom ko. Ha? Sa pagkakaron, mag-live-in lang na ta. Okay ra nimo nga mag-live-in na sa ta. Ah, ikaw, good. Sige, mag-live-in ta. Ay, salamat. Kini, anagit ka, Jong. Nako ibalita ni mo. Oh, unsa man na day? Dong Lito, mabdus ko. Mao ba? Oo. Kung mao na, mahimo na di kong papa ini. Uhon. Nako'y plano day. Unsa man na, Dong? Magpakasal na lang ta. Aron inigawa sa atong anak. Magdara siya sa akong apelyido. Ah, sige, maayo pa tuod. Sige, magpakasal ta. Dali, aras panahon day sa. Murag bag-o ra man to nga nanguyab ko nimo. Nga karon nang laag na ta nga may kuyog nga bata. Lagi dong, uy. Mura lagwa, no? Lagi. Ah, adto na ta sudahan mo sa kay day. Dali, mulabang na ta. Sige, sige. Lito! Bantay na yung sakinan! Lito! Doktor, kumusta ang akong anak ug ang akong bana? Luwas lang bata, misis. Pero ang iba na, kinahanglan nga operahan ng iyang o. Kinuo ko. Ginoo, tabangi ang taon ko. Tabagi ko nga maluwas lagot ang akong bana. Maluoy ka, Ginoo. Misis? Misis? Ay, ay, doktor. Hala, nakatuog tayo ko nga nag-akbo sa bangko. Oo, sila balita sa akong bana, dok. Human na may opera si Umbana. Og mag-ampo lang ta. Nga sulod sa ka oras, magkamata siya. Eh kung dili, makumatos kini. Kinuo ko. Dong Lito, pagpakapuhin ba? Paningkamot in town. Kinakinahanglan ko ni mo kang atong anak. Ginoo, maluoy ka. Tabagi itaw ng akong bana. Maluoy ka, Ginoo. Ah. Kikumuti ang akong kamot. Dong Lito. Dong. Rose. Diyos ko, salamat. Nakamata na ka. Doktor! Doktor, nakamata ang akong bana. Dok! Hindi ka mabiyuda, misis. Kaya nagkamata man yung Umbana. Dok, salamat sa pagtabang nimo sa kumbana. Ginoo, Ginoo, salamat sa ikaduhang kinabuhi nga gihatag nimo sa kumbana. Salamat gid kaayo, Diyos ko. I've been passing time watching trains go by. All of my life, lying on the sand. Dako kayong ako pasalamat sa Ginoo kay gihatagan niya og second life ang akong bana. Tinuod kid ay ang ilang giingon nga basta mo salig ug motawag lang ka sa Ginoo, ihatag ra niya ang imong gipangayo. Sa pagkakaroon, tulo ng among anak ni Lito o nagpabiling lig-on ang among pagpuyo. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power sa RMN.